Presidente Noynoy Aquino nangulo sa paghandom sa ika-28 nga EDSA People Power Revolution nga unang gipahigayon dinhi sa Sugbo. Mga militanteng pundok mipadayag sa ilang reklamo batok sa gobyerno, wala makadiretso sa Kapitolyo ug sa Puente Osmeña nag-rally. Pinoy misaad og pondo alang sa rehabilitasyon sa amihanang Sugbo sa iyang pagbisita sa Bantayan Island. Mga text messages sa SIM card ni Atty. Noel Archival nakatabang sa pagtumbok sa motibo ug mga suspetsado sa ambush. Siyam nadakpan sa raid sa drug den. Mayo nga pong Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod naman mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gideklarar ni Presidente Noynoy Aquino nga ang Sugbo mao'y tinugdan sa People Power Revolution nga gitapos dito sa EDSA. Tungod ni ini, ang yan lang usab nga ani ipahigayon ang pagsaulog sa paghandom sa EDSA Revolution. King Perez, Suginlimi. Ngayon po namin ipinababatid ang pagdating ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang Benito S. Aquino III. Sa labing unang higayon gipahigayon gawa sa kauluhan ang paghandom sa People Power Revolution nga nagtangtang sa diktador nga presidente nga si Ferdinand Marcos. Nawa, isinasariwa po namin ang nangyari sa nakaraan. Naway nanditang loob po namin. And so today, right here in Cebu, we remember the road we have taken and continue the journey ahead. Ang Pilipinas ay babago, ang Pilipinas ay aahon, tayong Gilingaw ang katawhan sa EDSA People Power Commissioner o kapatid Sar Ogie Alcacid kinsa midalit og mga kanta alang sa mga Sugboanon. Pilipinas, pinangungunahan sila. Gipahigayon ang reenactment sa People Power pinaagi sa panagtagbo sa military ug civilian. 3,000 ka mga tinunan gikan sa M. Vela Street ug 900 ka mga sakop sa military ang mipasundayag sa kasaysayanong hitabo sa EDSA. Ang sugat mao itimaan sa panaghiusa sa civilian ug military nga mibiya og mibali sa ilang loyalty gikan sa kanhi Presidente Marcos. Mato ni Presidente Aquino dako ang papel nga gihuptan sa Sugbo sa pagpalagpot sa diktadorya. Dinhi mitago ang iyang inahan nga si kanhi Presidente Cory Aquino dihang nagsugod ang People Power Revolution. 1983, September pa na, talagang parang wala ng martial law. Kung sasabihin natin ang huling yugto o huling kabanata na pakikipaglaban maibalik ang demokrasya kinangyari sa EDSA, pwede natin siguro masabi ang unang yugto ng isang bansa. Kaya dapat lamang nag-stay natin. Ingon inira kadaga ng mga tao nga misaksi sa kalihukan sa Kapitolyo. Kasagaran nga ani adinhi mga empleyado sa City Hall ug Capitol. Mato ni Vice Governor magpale nga uwahi nga napahibaw ang kalihukan. Apan alang kaniya maayo kini alang sa mga kabataan nga wala makasaksi sa nahitabo sa EDSA Revolution. Para nako, like I said, considering the short notice, no, nga I was comfortably man sila sa crowd. Ang importante na ang awareness that have been created. Ito, di ba, pagpangutana ganina, more than half of the crowd were less than 28 years old. King Perez, News 5. Samtang gisaulog dito sa Kapitolyo ang reenactment sa EDSA Revolution, mga militanteng pundok nagpadayagsab sa ilang kasagmayo sa gobyerno.
Buton ta nila nga adto mo yagyag sa ilang reklamo at tubangan sa presidente. Apan ang hugot nga seguridad, mao ang nagbabag kanila. Andrea Patenia, Suginlimi. Sayo pa lang sa buntag, nagmarcha na padung sa Fuente Osmeña Circle ang dulaan 50 ka mga miyembro sa nagkalain-laing militanteng pundok sa Sugbo. Buot nila nga ipadayag ang ilang mga yangu-ngo batok sa gobyerno atul sa ika-28 nga kasumaran sa EDSA anniversary. Buot unta nilang makaduol sa presidente apan gibabaga na daan ang Dan Osmeña Boulevard. Gibantayan sila aron nga di mulapas sa Fuente Osmeña Circle. Naka-standby sabi ni sa Osmeña Boulevard ang CDM kung Civil Disturbance Management Platoon nga gikan sa Cebu City Police Office aron babagan sa pagsud ang mga relihista in kaso mumubos gid sila sa pagduol sa Kapitolyo aron ipadayag ang ilang mga yangu-ngo ngadto sa presidente. Mismong si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana nag-standby sab sa lugar. Personal niya nga gipanguluhan ang pagbantay sa seguridad sa maong dapit aron di madisturbo ang selebrasyon sa Kapitolyo. Hinuon mi patuura usab ang mga militanteng pundok ug didto ra kini mipadayag sa ilang reklamo batok sa gobyerno. Ilang gikondenar ang pork barrel scam ug gisaway ang ilang gihulagway nga palpak nga relief operation sa gobyerno sa mga biktima sa Yolanda. Dili sentro ang mga survivors sa programa karon nga relief nga nagitawag ng rehab at reconstruction. Samang pagtuki ang makabenepisyo lang ani ang kato mga dagkong korporasyon nga maoy gitagaan o gahom sa administrasyon na maoy mo rehab at reconstruction. Gibatukan sa nila ang online libel nga matud pa, sukwahi sa mensahe sa EDSA Revolution nga mao ang kagawasan. Ang EDSA nagsymbolize man kuno siya sa democracy nga gihatag or gibalik ngadto sa iyang katawhan. Ang cybercrime law basically violates or is ban kanang opposition sa mao nga concept. Si Lola Andrea kinsa pangu sa pundok sa mga mag-uuma, nagbitbit pa siyang unom ka mga apo aron paapilon sa rally ubusan naglagiting nga kainit sa adlaw. Ang amo lang naapil ang mga bata kaya bini mo ma'am magpadangat mi ngadto sa presidente kay ni amang gid siya nga ang mga bata karon hatagan unta og libreng pag-edukar. Pero sa amo ma'am sa Luginsan, grabe ron ang mga amutan. Asa naman day ang kwarta para sa atong gobyerno og buot hisgutan? Asa naman day ang budget ana nga ang mga kabatan-unan? Walay mga amutan. Ang ubang grupo gipaagi sa pagsayaw ang ilang mensahe. Mato ni Romana, dulaan 300 ka mga pulis ug mga sundalo ang ilang gideploy. At lahat ng state required natin ang pagdak ng checkpoints sa area nila, and this is continuing hanggang ngayong gabi. So walang alis sa kalye. Diyang padung naunta mahuman ang protesta, gitunulan ni Romana ang mga relihista ug pan, apan gisnab ang gidalit ni ini. Naawa ako sa mga bata kasi kaya naalala ko na iisip ko baka gutom na. Sabi na nagugutom sila sa unfortunately or intentionally on their part, nireject yung binibigay nating tinapay. Okay. Andrea Patenia, News 5. Mga nagkadai ang rason o pagpati ang naghari sa mga mitambong sa paghandom sa People Power Revolution. Ang uban, bot masinati ang naitabo sa EDSA, samtang ang uban, taghandom sa ilang gibati ni atong gilupig ang diktadorya sa usa ka malinawon nga revolusyon. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Sayo sa kabuntagon ng ngandam ang tanan sa pag-abot sa presidente sa nasod. Apan imbis nga mapuno ang kadalanan sa mga tao, kining hawan kayong dalan ang among naabtan. Hawan nga dalan ug gamay lang ang mga taong makitaan. Apan taliwala sa mga selebrasyon, nag-anam-anam og hugot ang mga tao nga nagpahipi lang sa landong. Gikan sa bata, batanong mga hampong ngadto na sa tiguang miduyog ug misaksi sa selebrasyon. Usa sa mga tinunan atong gipangutana ug kun nganong mitambong siya. Importante ang magkakaroon guys para ka-celebrate sa para maginota sa tanan. Si Ax Henry Duterte tuyong misaksi aron iyang masinati ang nahitabo kaniadto. Ako ala karon pag-ari, gusto ko ma-experience so usa ko ilalapil ato. Kay tama nato karon na adiri ato mag-enjoy ang kalaugan sa katawhan para sa kagawasan sa tanan.
Kining tinunan usab sa usa ka universidad, mipadayag siyang gibati diyang iyang nakita ang reenactment sa nahitabo niadtong tuig 1986. Sorry po, naiyak ako. Hindi ko alam kung bakit. Naiyak ako. Basta sabi ko na lang na, Lord, tingnan mo yung mga tao mo ngayon. Nagkakaisa kami in spite sa mga kalamidad. Di ba may ano tayo na naranasan natin yung mga kalamidad. Tapos sabi ko na, parang, Lord, tingnan mo kami. Nagkakaisa kami. And we're thankful na dati ginawa tong EDSA Revolution para sa benefit naming mga kabataan. Si Manong Victor Piastro Sr. mipadayag usab siyang nahimduman kaniadto ato sa martial law apan mapasalamaton siya sa resulta sa kagawasan sa nasod. Magpasalamat ko kay ginaw na kaayo ta. Kapsay na ba wise na gani mga samok-samok pero ginagmay na dili kay daghan. Hindi pareho sa una. Leslie Caminada Vistil, News 5.